Patay ang usa ka turista dihang mitapot sa lawas niini ang bokya o jellyfish samtang galangoy-langoy siya sa kadagatan haduol sa cliff o ruin sa barangay Puok sa isla sa Santa Fe. Nadawat sa Santa Fe Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang maong alarma alas 2:25 gahapon sa hapon. Ang turista giila nga si Leslie Ann Madronero, 31 anyos, taga Valencia, Lalawigan sa Bohol. Daling gitabang ang biktima apan nakabsan gayud kini sa iyang kinabuhi. Giingon nga nabantayan na sa miagi pang semana ang pagdagsa sa mga bokya sa kadagatan sa isla sa Santa Fe. Ug gipahimangnuan na ang mga turista kalabot niini. Ang lokal nga kagamhanan sa isla sa Santa Fe pinaagi sa ilang social media page. Ug gikonpermar usab sa ilang mayor nga si Itamar Espinosa ang kamatayon sa turista tungod sa box jellyfish encounter. Tungod diini, mipasidaan siya sa mga turista sa pagsunod sa mga safety guidelines sa pagpangaligo ug ubang mga water activities tungod sa presensya sa bokya. Mipadangat ug pahasubo ang lungsod ug mitawag ngadto sa pamilya sa biktima aron mopadangat sa pinansyal nilang tabang.